Praise God. Hallelujah. Atong palakpakan ang Diyos. Amen. Hallelujah. Oh, nagkita-kita gyud ang mga kaigsunan nga dugay-dugay na ta. Murag si Rafi gyud na naa sa likod pa. Sheila. Ala. Hoy, wala pa mo. Abi ninyo, gusto jud ko nga kanang manguramot sa inyo ba kay gimingaw jud ko. No? Kisa nalipay nga ni Asya karon. Praise God. Hallelujah. Kidalay ko na ang Diyos, mga igsuon. Grabe, no? Nakagawas ra gyud ta. Amen. Praise God. Pero di pa ako magwali sa pulong sa Ginoo. Dahil pasalamatan ako tong mga tao nga nagapadayon sa nakasugod naman tag fellowship every Saturday. And then karon first Sunday na to, no? Sukad sa close gyud sa every Sunday nga fellowship. And then sorry. Naghimo ta og online fellowship mga igsuon kada Domingo. Salamat gyud sa walay hunong og nag-anto sige load kada Sunday baluko no dilalim. Naka advantage tong naay wifi. Pero data gani usay mga wala. Naay uban dili gyud lalim ang pagsugod, ang pag-struggles, but glory to God, no? Ang Dios nagapadayon gyud sa pag-uban kanato. Amen. Hallelujah. Maayo kaayo ang Dios, mga igsuon. Ay hangtod karon ang Dios nagapadayon sa pagpamuhat bisan patuod nasinati nato pandemic gibuok gyud kalibutan, and then dili lang na mao dunay dagko nga mga panghitabo karon, di ba? Kung mahibaw-an ninyo sa news just this week, no? Lain-lain nga mga nasod nakasinati o nagkalain-lain nga kalamidad. Ang sunog lang daan dili basta-basta. No? Katong nahitabo nga sunog sa United Arab Emirates, ang katong nahitabo nga kanang bomba nga mibuto or sa bato kanang na-explosion nga nahitabo sa Lebanon, and then sa North Korea ba ang lunop, baha nga daghan sad nga patay. So grabe gyud. Apan ang nakanindot mga igsuon tungod kay sigurado ta nga nagakaduol na ta sa atong kadaugan. Amen. Atong palakpakan ang Dios. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Dunay nagkalain-lain nga sitwasyon, no, sa kinabuhi sa Kristohanon aron siya molig-on. Now niini nga mga panahon na igsuon kung doon na may nahitabo nga may mga panghitabo nga nahitabo sa tibok kalibutan, adunay rason ang Dios niini. Amen. Adunay purpose ang Dios alang niini. So mo sidebit lang ko gamay mga igsuon tugna jud kay na kinsay mo dunay kasing-kasing mo adjust ana dito dapit. Ipaubos lang palihok. No, ipaubos lang gyud ang sa floor ang kanang ayan at intermission. Hallelujah. Okay? So balikan nako ang atong gihimo, like Pastor Raymark nakahimo siya pagbuo og iyahang cell group dito banda sa pastor. And then actually ko first Sunday nag-post lang ko kagahapon sa Facebook pero wala jud ko gi-connect bisag usa. No, tungod kay way pud siguro sa Ginoo, then wala lang gyud akong excited ko today kinsa ka ang naa, no? Kinsa ang naa, and salamat sa Ginoo mga igsuon, no? Daghan paghapon ang wala pero daghan na sad mo nga ania. Hallelujah. Amen. Atong palakpakan ang Dios. Praise be the name of the Lord. No, napuno na gyud ang atong simbahan tungod kay 50% lang man niya. Naano man tayo social distancing, no? Hallelujah. Okay. Now nini nga kabuntagon, dadon ko kamo sa pulong sa Dios nga makita nato sa Book of Daniel. Kabalo na sila sa Book of Daniel Kapitulo 3 mga igsoon. The whole chapter, we will study the whole chapter, and pinaagi niini usab nga writing sigsuon sa Book of Daniel makahatag natog more idea, no? Unsa ka kusgan ang Dios nga atong gialagaran. Hallelujah. Now this morning we will study about Daniel ug aton ning gibutang ag uluhan under the coverings of the one true God.
kanang ilalom ka sa pako sa tinuod gayod nga Dios. Hallelujah. Magaampo ta. Father in heaven, we thank you that your word, Lord God, nini kabuntagon imo nasab nga ihatag sa imong katawan. We pray ikaw mag-bless ka namong tanan, gamitay mong alagad Ginoo, o bisan pa usab o Dios ang balaang espiritu magapadayon sa pagpamuhat sa among kinabuhi Ginoo, sa paghatag kanamo Ginoong Dios kaalam, pagsabot Ginoong Dios, ug bisan pa kagahom sa pamati Ginoong Dios ug sa pagsunod sa imong mga pulong. Salamat o God sa imong panalangin alang sa matag usa. In Jesus name we pray. Amen. Praise God. Ang Book of Daniel chapter 3 mga igsuon, natay actually ang bida gyud sa Daniel, mayon gani kag Book of Daniel, mahinumduman day nimo tong gilabay si Daniel dito sa langob sa mga leon. But this morning, atong isgutan dili gyud si Daniel ang atong puntarya, kundi mao ang tulo ka batan-on nga lalaki nga mao si Shadrach, Meshach and Abednego. Now, every now and then akong gina-quote ning tulo ka batan-on igsuon tungod kay kining story about nining nga mga batan-on, diha nimo mabati ang usa ka lig-on nga statement about unsang klaseng pagtuo naa sila ngadto sa Dios. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Now in Daniel chapter 1 or 3 verse 1 to 6, basahon sa nato ni, si Nabucodonosor ang hari nagbuhat og usa ka larawan nga bulawan. Bulawan nga larawan nga may gitas-on nga kanuman ka maniko ug ang gilapdo ni ana unom ka maniko. Na ako ning kitan-aw igsuon, this is 27 meters ang katas-on, 2 meters 0.7 ang kalapdon. 2 meters ang kalapdon. No? Lapad siya niya na siya 20 centimetros ang katas-on. Pure gold. Unya, ang kini iyang gipahaluna sa kapatagan sa Dura sa lalawigan sa Babylonia. Unya si Nabucodonosor ang hari nagsugo sa pagpatigom sa mga kadagkuan, sa mga tinugyanan ug sa mga gobernador, sa mga maghuhukom, sa mga mamamahandi, sa mga magtatambag, sa mga presidente ug sa tanang punuan sa lalawigan aron mo tambong sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari. Unya ang mga kadagkuan, ang mga tinugyanan ug ang mga gobernador, ang mga maghuhukom, ang mga mamahandi, ang mga magtatambag, ang mga presidente ug ang tanang punuan sa lalawigan na nagkatigom dito sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari ug sila mintindog sa tubangan sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor. Unya ang magpapahibalo misinggit sa makusog kaninyo ginasugo o mga katawhan, mga nasod ug mga pinulungan nga sa takna kamo makadungog sa tingog sa trumpita, flauta, alpa, sa kabutsi, salterio, dulcimili ug sa tanang matang sa tulunggon. Humapa kamo og simbaha ang larawan nga bulawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari ug bisan kinsa kadto nga dili mo hapa ug dili mo simba igatambog sa mao nga takna sa taliwala sa usa ka hudno nga nagadilaab sa kalayo. Now natay sini nakita karon mga igsuon. Nining mga panahona ang Israelinhon nahimo silang binihag sa Babylonia. And then gidala ang mga pinili gidadala ang mga pinili mga batan-on igsuon. Nagpili sila og mga sa grupo sa mga Israelita, nagkuha sila og mga batan-on nga di nakita nila nga mga himsog, mga lawas unya mga utukan. Unya isa nini or upat ang ilang nakuha nini, isa nini si Daniel og tulo niini mao sila si Shadrach, Meshach og Abednego nga mao nay gipangalan kanila sa dihang naabot sila sa Babylonia, gilisan ilang pangalan. Now atong makita igsuon nga nini panahona adunay dakong challenge ang Israel na ilalom, ang Israelitas na ilalom karon sa panggamhanan tungod kay kini si Daniel gitagaan ni og dakong katungdanan. Gitagaan siya dakong katungdanan sa Babylonia. Manggialamon man sila. Kung basahon ninyo ang Book of Daniel chapter 1, gitest sila, gipilian sila. Ano nakita karon nga kining mga batan-on nga Israelinhon mas manggialamon ikumparar sa ubang mga batan-on nga gitigom sa hari o gipatawag sa hari aron himuon nga magbabala kanang sa magpapangulo.
sa nagkalain-lain nga mga lugar. So for ako atong masayran ng history, nga si Shadrach, Meshach ug Abednego nahimo silang provincial administrator sa Babylonia. And while si Daniel is governor. Di ba basta ang posisyon? Buti pasabot nga nakuha ang pabor gita hari tungod kay nakita sa hari kung unsa sila kamanggi alamon. Mao ni mga Kristohanon mag-excel man gyud ni bisag asa. Tinuod ba na mga igsoon? Hallelujah. No? Faithfulness na lang daan sa trabaho. Kanang pagkamatinud-anon, isa na nga dako kayong factor nga no nga ang Kristohanon nga nagbaton sa pagkamatinud-anon ma-promote gyud sa trabaho. Hello. Hallelujah. So nanghitabo ni mga igsoon sa panahon nila ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Of course, naa sila sa hutong sa mga tao nga giila pag-ayo sa hari, gisaligan sa hari, di ba? Tagaan kang posisyon. Now, kasagaran igsoon, kung tagaan og posisyon, unsay gusto sa hari, for example, sa atong nasod, kinahanglan nga kung kinsang presidente, ikaw nga naay posisyon, muapin gyud ka sa unsay gusto sa nangulo kanimo. No? Di gyud ta mo oppose. Apan dunay challenges sa ilahang pagtuo. Miabot ang panahon igsuon nga ang hari nagpatukod og dako kaayong larawan. Kaning larawan sa una pagyud ni. Bintahagan ning ato aron kay mabitbit na lang or mapunit na lang isa ka kamo sa una kay tag 20 ka metros ang gitason. Every time matod pa ang order sa hari nga kada patingog sa tanang klase sa tulunggon kinahanglan nga ang tanan nga pangulo lain-lain nga posisyon. Tanan nga gabinete sa hari igsuon musimba, muluhod, muyukbo og musimba sa maong dakong larawan sa matag panahon nga patingogon ang tanang klase sa tulunggon. Pila na ni katuig ang milabay so ka nahitabo ni hantod karon sa atong panahon karon. Dugay na kay nga panahon. Apan kun imong tan-awon igsuon nga ang paguyod sa tao sa pagsimba og Dios kaniadto pa nang hitabo na siya. So unsa may nahitabo igsoon kada panahon nga patingugon ang trumpeta o patingugon ang tanang klase sa tulunggon muhapa sila. Pero si Shadrach, Meshach ug Abednego dili jud sila muhapa. So unsa may nahitabo? Ay naanay sip-sip. Mahal nga hari, di ba nagbalaod ka? Kung atong tanawon ang pulong sa Dios, if you read the whole chapter of Daniel 3, naana din nakasulat. Di ba nga nagbalaod ka? Nga kinahanglan nga atong sa diha nga patingugon nimo ang tanang tulunggon. Abi ninyo mga igsoon kanang mga tao usab nga kanang giinitan nila ning mga Hebreohano ningon sila nganong nahimo man ning mga pangulo, nganong naa man ning mga posisyon nga di man ni parihas nato. So nangita sila pamaagi ug nakakita sila pamaagi nga dauton sila. And then gisultian nila si Nabucodonosor nga dunay tutulo kabatan-on nga naa sa hutong sa imong mga pangulo nga dili gayod muyukbo sa diyang patingugon ang tanang klase sa tulunggon. Makita nato na sa Daniel chapter 3 verse asa na ko 16 to 18. No, verse 12. Nana na mga igsuon. Okay, akong tanawon. Parte nilang panumbong dito. Unya, sa diha nga nakabati ni Inis sa Nabucodonosor, grabe niyang sukuan. Matod pa sa pulong sa Dios og nausab. Kay nga naman, naay kanang ang hari manggod naagyud siya favor para nila ni Shadrach, Meshach ug Abednego, but at that moment nga nakabati siya nga dili day sila musunod unsa iyang gusto, nausab ang iyang naong matod pa. Buti pasabot na usab, nasuko siya pag-ayo. So pila na may dagan sa istorya igsuon, ang balaod mao kini nga kung kinsa tong dili mo muyukbo, kinsa tong dili mo luhod, kinsa katong dili mo sunod sa unsay akong ginamando, kinang diha dayon itambog sila dito sa hudno nga kalayo. Hudno. Kasabot mo hudno mga igsoon? Gisawa kasabot og hudno. Diri sa ato makakita tag hudno kanang lutuag pan. Pugon. Og nakakita kog laing hudno mga igsoon kanang i-cremate ang tao. Naa siya gihimo nga pugon.
Ug apin niyo maigsoon sa iyang kasuko ni Sadrak, Misak ug Abednego, iyang gimanduan ang iyang mga tao nga ang Hudlo pasigaon siya 7 times kaysa iyang normal nga siga. 7 times. Perting sukua. Now ako atong basahon ang pulong sa Dios sa 16, sa 15. Perting sukua sa maong hari, and then giingnan niya nga kinahanglan nga kinsa ba kana nga Dios matud pa sa 16 sa 15 ingon ang Nabucodonosor, kinsa ba kang Diyosa ang makahimo sa pagtabang kaninyo. Sa last praise niya, gikan sa akong kamot, wa nay makatabang ninyo. Pero abi ninyo unsay tubag ni Sadrak, Misak ug Abednego, mga igsoon. Dili na mi kinahanglang mo tubag kung kinsay Dios makatabang namo. Hello. Kita mga igsuon, sigurado na bata sa Dios nga atong gialagaran. Si Sadrak, Misak ug Abednego, sigurado sila unsa ang ilahang kinsa ang Dios nga ilang gialagaran. Niinging na nila ang hari, and I quote this word every now and then tungod kay isa ni sa mga classes or writings of the Bible igsuon nga nakapa-enhance food gyud makapalig-on sa atong pagpangalagad. Ingon siya, kung mao kana ang among Dios nga among ginaalagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. Way ko kahadlok. Kaila si Sadrak, Misak ug Abednego, unsang klaseng Dios ang Dios nga ilang gialagaran. Giingnan niya si Nabucodonosor, ang among Dios makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa imong kamot. Hallelujah. Amen. Ang Dios makahimo sa pagluwas kanimo sa bisan unsang kalisdanan nga imong pag-aatubangon sa kinabuhi. Ang Dios adunay kagahom sa paghatag og proteksyon. Ang Dios makahimo sa paghatag kanimo og kagahom igsoon nga makalikay sa bisan unsa nga plano sa yawa niining kalibutana. Pero di pa lang dito kutob ang statement ni Sadrak, Misak ug Abednego. Kung imong tan-awon ang 18 igsoon nga mao'y nakastruck nako igsoon ingon siya, kung mao kana apan ingon siya sa 18, kung dili o galing. Nadia, parihamig version. Nga sa ato pa, sa 16, asan ba ni? Sa 17, ang yung statement, ang among Dios makahimo sa pagluwas kanamo. Pero iya na pong isinisulti na po sa 18. Pero kung dili man galing, angay mong hisayran o hari, nga bisag unsay mahitabo, dili gyud mi mo alagad sa imong mga Dios, nimo simba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Grabe ka isog. Atong palakpakan ang Dios. Hallelujah. Hallelujah. Grabe ka isog no si Sadrak, Misak ug Abednego. Ang among Dios makahimo pagluwas kanamo. Pero kung dili man galing kami maluwas nining panahon ng karon, hallelujah, bisan pag mamatay mi, bisan pag unsay mahitabo, dili jud mi mo simba sa imong Dios, dili jud mi mo bow down nimo, dili jud mi mo luhod nimo, dili jud mahitabo nga muhatag mi sa among pagtahod sa imong Dios. Praise be the name of the Lord. Bisan pag dili mi luwason. Abi niyo mga igsuon, hallelujah, sa statement ni Sadrak, Misak ug Abednego, makita nimo ang hugot nga pagtuo na ay challenge nga ilang giatubang. Murag kita karon. Hello. Na ay challenge. And kung imong tan-awon ang dagan sa panahon igsuon, usahay ang tao mo ingon, sige lang, atong presidente nagpasalig by December na natay bakuna. How about if wala? Hallelujah. Unsay mahitabo igsuon kung doon na po'y musunod.
Unsa may tabo igsuon kung naa na po'y laing challenge tungod kay nakita nato karon dili layo ang kanang gitawag distansya, naa na po'y problema, naa na po'y kalamidad, naa na po'y kasamok. You see, ang pulong sa Dios sa pagpasidaan sa katapusang mga adlaw nag-anam-anam gyud karon og kaklaro sa atong atubangan. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Unang butang atong babantay din higsuon ang pinasahing kaisog nga nabatunan niining tutulo ka batan-on. Nganong naa sila niining nga kaisog? Tungod kaduna sila dakong pagtuo sa Dios. Hallelujah. Duna sila dakong pagtuo sa Dios nga ilang gialagaran. Matod pa sa pulong sa Dios mga igsuon nga makita. Okay? Matod pa sa pulong sa Dios sa panahon nga gipatingog sa gibanduan sa hari nga patingugon ang tanang klase sa trumpeta, gibantayan nila si Shadrach, Meshach ug Abednego kung dili bagyod sila muluhod. Apan during the time igsuon sa walay ko kahadlok nagpabilin silang nagtindog. Nga naman, I believe bisan pagwa pas Mateo ni atong panahona, apad ilang naangkon kini nga pagtuo igsuon, ayaw kahadluki ang mopatay sa imong lawas. Amen. Fear not them who kill the body but that are not able to kill the soul. Dili makahimo sa pagpatay sa imong kalag. Apan kahadluki hinuon siya nga makahimo sa paglaglag sa imong kalag ug lawas didto sa impyerno. Karong panahon na sa itong pagpangalagad sa Ginoo, hinay-hinay tang gitun-an sa Dios, haleluya, unsaon nga makahimo ta sa paglakaw ug ang imong pagtuig suon mo anam og uswag. Pauswagon ang pagtuo. Kung walay problema, wala po'y pag-uswag. Sometimes ang problema igsuon, dunay duha ka dagway sa problema nga muhapak sa atong kinabuhi. Ang isa consequences, ang isa is trials. Test. Okay? Kung pananglitan, masiguro lang nato nga ang kining problema nga miabot igsuon is ang hinungdan niini mao ang kapakyasan nga atong nahimo, and then this is consequences din. Dali lang kaayo magpaubos sa itong kagalingon, mga itagpasaylo sa Dios ug mobalik ta kaniya. Apan kung test gani na, agwanta ha. Labanga igsuon kay makalabang kaniana. Amen. Dunay mga panahon sa kung kinabuhi makaingon ko nga wala man siguro'y challenge nga sama kang Shadrach, Meshach ug Abednego. Apan sa imong atubangan igsuon, dunay dako kaayong butang nga diin nagababag. Hallelujah. Aron nga mahimo nga maglisod ka sa paglihok diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Challenge sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Pero makita nimo igsuon, giun sa pagdumala ni Shadrach, Meshach ug Abednego ang ilang kinabuhi. Kung imong basahon ng Daniel chapter 1, nagpabilin silang faithful. Ningon ang hari, piliik kog mga batanon pagkuha sa mga Hebrewhanon. Pakanas sila sa pagkaon sa hari sulod sa tutulo ka tuig. Tutulo ka tuig nga pagkaon, sa pagkaon nga gidili igsuon ang mga Israelinon mabinantayon sa pagkaon. Dunay mga pagkaon nga gidili, apan ang mga Ehiptohanon wala sila pili, ang Babylonia igsuon. Ingon ang hari, pakana kaning mga piniling batanon sa pagkaon sa hari. Bisag unsa kay gusto sa hari nga human sa tutulo katuig tistingan sila, pilian sila ug kinsa ang mas labing maayog lawas, himsog ug manggialamon. Abi ninyo giunsa sa paglikahin ining tutulo ka batanon? Giingnan nilang kusinero. Pwede ba nga pakauna lang may gulay? Ingon ang hari, dili ay ingon ang kusinero. Unsa may inyong tuyo, maputlan kog liog ang inyong kalaki. Kay kung makitaan sa haring mangniwang mo, hipatyan ko. Akong version ng wagsoon. Mas dali man sabton kaysa kana. Ingon ang tulo ka batan-on, tistingi lang. Gulay lang mi, prutas. Pulo lang kaadlaw. Sulod sa pulo kaadlaw, tanawa kung unsay epekto. Diha ka mag-decide kung padayonon ba nimo ning atong sabot o pakanon migbalik, pakanon minimo sa pagkaon sa hari.
Abtag pulo kaadlaw, nakita sa kusinero. Mas maayog lawas ang tulo ka batan-on. Mas himsog sila tan-aon. Mas lindot ang ilang panit. Mga igsuon, ang gulay o prutas, makapahamis yung panit. Daghang nag-amin ba? Hallelujah. Amen. Kamu diya mga batanon, di mo kaon o gulay o prutas. Lupig jud mo. Hallelujah. Kinahanglan mo kaon ta gulay o prutas. Human sa pulo kaadlaw, nakita sa kusinero, mas gwapo, mas hamis og panit, mas abtik ang tulo ka batanon. Mudong sulod sa tulo ka tuig igsuon, nakalikay ang mga anak sa Dios sa pagkaon nga gidili kanila. Sige naman lang sila kaugulay. Bawo kas Babylonia, white tumong didto. Di man to sila mga ogbaboy, nya sige glitson didto. Ay nalan ninyo huna-huna. Basig maghuna-huna na pud mo nga mobalik magkakuan ni pagka. Sa ila ra to. Unya na lang ninyo ipangutana og nganong kita karon magpataka ra man tagkaon. Ilaha ra to. Tanawa bitaw na karon pataka ra tagkaon. Kaon way tunong gipang bugas ta, gipang arthritis, gipang high blood. No? Okay, nilihis ta gamay kaon, kaya naghisgot man tag kusinero. Balik ta ni Sadrak, Mesak ug Abednego. So pila na may istorya mga igsuon, mo tong nahatagan og posisyon kining tutulo ka batanon. Wala pa labot si Daniel kay ang atong tuyo kanira man gyud sa Sadrak, Mesak ug Abednego. Ngano nga ang Dios nagauban kanila? Ngano nga ang Dios nagalig-on sa ilang pagtuo? Hallelujah. Tungod kay unang-una sa tanan, gikan sa gamayng butang nga gisugo sa Dios kanila ngadto sa dagkong butang nagmatinumanon sila. Ang pagkamatinumanon mulig-on sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. Pagka matinumanon, no? Mutuman unsay sugo sa Dios gikan sa gagmayng butang kada ginutan ba pud aning simbahana, pati kana. Hinumdumin ninyo inyong pastor, konserbatibo nga pastor ni. Until now, karon nga ni anak ko sa syudad, nagsigi kog obserba, unsa ba ang henerasyon karon, unsa akong henerasyon, kinahanglan nga mag-change ko sa akong mindset, but be careful, sa dihang mag-change ka sa imong mindset, kay basig mo gawas ta, gikan sa kabubuton sa Dios. Pagbulutan sa Dios. For example, adi na lang mag-example lagi. Maklaro magud maayog mag-example ko. Okay, balik ta mga igsuon. Amen. Amen. Naapa ba mo din ha? Praise God. Muna sa mahisgutan gyud namo ni. Nanas pastorala ni. Mahadlok ko ni pastorala ni. Mahadlok man di ay unya maghimog atraso. Ang tinuod nga nahadlok, katong kahadlok nga Diyos nun, igsoon. Ayaw mo ng kahadlok, aron magpa-impress lang mo. Hello? Ayaw mo ng kahadlok nga magpa-impress. Kay ang tinuod nga kahadlok, igsoon, kanang Diyos nun nga kahadlok, may nagtanaw og wala, magpabilin kang matinud-anon. Amen? Pagkanindot anak nga kahadlok mo na kanunay mabati sa akong mga anak ambot wala na sila kabati ron pero kanin adto pag mabunalan ingnon ako na sila pagtuon mo kahadlok sa Dios kay kung mawala na mi inyong gidikanan ang inyong pagkahadlok sa Dios maoy maghatag og kanang dili na mong pagkasulti kung mahadlok mo sa Dios mahadlok mo buhat og sala may ginikanan o may nagtan-aw og wala pagpabilin mong matarong og matinud-anon. Amen? Sadrak ug Mesak Abednego igsuon. Nagpabilin sila sa ilang pagkamatinud-anon, walay nagdemand. Sila mismo, wala na'y pastor. Hinumdumin ninyo ni si Sadrak, Mesak ug Abednego, wala na'y nag-lead. But very strong ilang faith. Naa sa sulod sa ilang kasing-kasing. O gi-exercise nila ilang pagtuo igsuon. Taliwala sa dapit diin nga murag gipalibutan sila daghang manunukob. Naa sila taliwala sa kalibutanon nga pagkinabuhi. Apan nagpabilin silang nagbarog sa ilang pagkakristohanon o gilabanan nila ang ilang katungod.
Men. Ang lahitabo igsoon. Tungod sa wala gyud nila sa wala gyud nila yukbo. Perting sukuha sa hari. Og ingon siya, kinahanglan nga pasigaon ang hudnok 7 kapilo 7 times sa iyang natural nga siga o kainit. Unya nagsugo pagyud siya sa verse 20 og pipila ka mga tawo nga kusganon sa iyang kasundaluhan, nangita siya tung dagkog yung mga lawas. Mao iyang gipagapos nila kang Sadrak, Mesak ug Abednego aron nga ihulog sila didto sa hudno sa kalayong nagadilaab. Sa kainit sa hudno mga igsoon ang nag-deliver muhulog kanila ni Sadrak, Mesak ug Abednego, una pang nangalapnos, una pang nangatagak tungod sa kainit. Unsay jud kang inita to? Kabugnaw sa atong kinabuhi dire. Igo lang silang mutuklod igsuon apan gisuyop sila sa kainit sa kalayo. Di ba musuyop man ang kainit? Mo na gisulti sa pulong sa Ginoo. Sa dihang gipanaghulog ngadto sa taliwala sa hudno sa kalayong nagadilaab. Busa tungod sa pagkadinalian sa sugo sa hari, ang hudno miinit uyamot, ang siga sa kalayon nakamatay ni adtong mga tao nga nagsakwat kang Sadrak, Mesak ug Abednego, og kining tutulo ka mga tao si Sadrak, Mesak ug Abednego nangahulog nga ginapos ngadto sulod sa hudno sa kalayo nga nagadilaab. Hulog. Abi niyo maigsuon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili mahitabo nga kanunay nindot ang atong kinabuhi. Nangalagad naman ko sa Ginoo ngano na amoy problema. Nangalagad naman ko sa Ginoo ngano na amoy pagpanginahanglan. Nangalagad man ko sa Ginoo ngano nakasinati man ko ani. Nangalagad man sa Ginoo abi niyo maigsuon sa una pagyud. Nakaibalo ko nga moampom di ko masakiton. Moampo ko masakiton, basta ko kabalog na ba ko'y gasas kaayuhan sa balatian. Basta moampo ko masakiton, kaya I believe the word of God. Pandungan yung masakiton, kung na kay pagtuo, mamaayos siya. Unya niingon, ang isa sa ako ang kanang naa sa akon. Niighaman ko kay giubo ko. Ayun siya nga, giubo day ka. Ang iyang unang-una, mauni, ako nasakpan. Mangampo kang masakiton, niya giubo magani ka. Kaya unang-una sa tao, pag gamiton kas Ginoo, naanak kas Ginoo, di nagyog ka masakit. Pinag-agi ko o grabing balatian igsoon. Ang tao di ay nga makasinati grabing balatian and then ayuhon sa Ginoo, mausab ang makasinati pod og milagro sa Dios. Ang tao di ay nga makasinatig balatian unya makasinatig kaayuhan sa Ginoo mo ay gamiton aron nga ang uban sab matudluan, ma-sharean sa imong testimony, then makahimo kas pagtabang kaniya sa pagampo alang sa pagpatubo siyang pagtuo ug alang sa kagawasan gikan sa balatian. Wa ka kasinatig kaayuhan pinagis mga pagampo dili ka katabang sa uban. Sumao nang hinungdan igsuon nga dunay rason. Nganong ihulog si Sadrak, Mesak ug Abednego, ang Dios dunay purpose nganong ihulog sila sa hudno. Ang hari, ang purpose nganong nga ihulog sila sa hudno tungod siyang kasuko nga dili sila mosunod siyang gusto apan gitugutan sa Dios. Ihulog sila ngadto sa hudno. Unya si Nabucodonosor nga hari nahibulong og midali. Nagtanaw man ang hari. Pagtanaw niya, mga igsuon, sa verse 24, basahan na lang ninyo, isulti na lang nako. Nagbaklay man ang tulo dito sulod. Nganong nagsuroy-suroy, ang iyang mga sundalong pinili nga dagko kayo wa na nangapaig na. Pero ang tulo si Sadrak, Mesak ug Abednego nagbaklay-baklay dito sa sulod sa hugno. Imagine daw kay igsuon na naka sa ilawom sa impyerno nagbaklay ka pa dito. Unya na ingon si Nabucodonosor, di ba tulo raman to atong gihulog? Ingon, oh mahal nga hari, tulo ra to. Nganong naupat naman na? Di ay kay ang gahom sa Dios, dunay anghel nga nag-uban-uban kanila, bisan pa didto sa tiliwala sa kalayo mga igsuon. Adunay gahom sa Dios nga nagalihok ug niadtong panahon nagipasinati sa Dios ang iyang gahom, ang iyang katawan, iyang ginaluwas. Woo! Ingon
Ingon ng hari, tulo ra man to. Tulo ra bitaw to. Nganong upat naman na. Wa na lang gid siya mo ingon nga tulo ra man. Natingaan naman gani siya nga tulo na nagbaklay, napunan pag ginunog isa. Nagbaklay sulod sa kalayo. This is a true story in the Bible, igsuon. Dili ni story sa mga batid lang sa pagsulat og sugilanon. Apan kini usa ka tinuod nga istorya nga sa unang mga panahon ang Dios nagpadayag sa iyang gahom bisan pa sa pinakamalisod nga sitwasyon ang Dios nagauban sa iyang katawhan. Karong panahon na mga igsuon, nagatubang ta. Nagatubang ta nining kalibutan nga wala kay makita nga 20 city ka metros nga larawan. Apan ang Dios mga igsuon in this generation are modern gods nga mga moderno nga mga Dios. Ang Dios usahay sa tao, ang iyang kinabuhi, ang Dios sa tao, ang iyang kabdangan, ang Dios sa tao, ang iyang posisyon. Daghang Dios ning kalibutana. Hallelujah. Nga din mahimong kompetensya igsoon diha sa imong kinabuhi, sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kinsa bay imong sundon o kung kinsa ang imong gisunod, mao kini magpadayag unsang klaseng pagtuo naa ka atubangan sa Dios. Sa dakmid misa ko gabid ni ko nagpabilin silang lig-on igsoon. Hallelujah. Mo side bit ko gamay kang Daniel. Sa chapter 2 sa Daniel igsoon. Naglibog ang hari sa iyang damgo. Dunay damgo ang hari. Before nahitabo nga nagtukod siya larawan. Nagdamgo siya. Ingon dayon ang iyang mga mago. Kanang iyang mga manalagna. Ano po ni manalagna ang hari? Tigom na tanan. Mahal nga hari. Isulti sa amo unsa imong damgo kay among ipasabot nimo. Hindi siya, bot-bot ninyo. Kung isulti nako ang sugil ang ako ang damgo, inyo akong sultian og dili mao nga interpretasyon. Nangita kog tawo nga musulti unsay akong damgo. Asa mo mangita ana? Nangita kog tawo nga musulti sa akong damgo unya pagkahuman, i-interpret pa gyud akong damgo. Kamo daw. Isulti daw ninyo unsay akong damgo gabi. Nisamot problema igsuon ang hari naglibog ingon siya gusto mo tabang ang iyang mga mago kay gisuhulan to giswelduhan na para lang muhubad og mga damgo pero ingon siya dili ko musulti ninyo ron ang akong gipangita nga tao kana bitang maoy musulti og sa akong damgo og hubaron pagyud akong damgo grabe po ning hariya oy. Wa man gyud insya mahal nga hari asa man ta mangita ana ron ay ingon ang iyang mga mago insya o sige patayon tanan pamunggutag liog tanan pansin Daniel mga igsoon nakabati nini ug miadto siya insya ops ayo sa testingan ako'y adto sa hari makigistorya tungod kay ngano man si Daniel adunay gasa sa kasayod sa mga sikritong butang ug sa paghubad sa mga damgo. Ug pila ra may istorya mga igsuon, wala madayon og putlag liog tanang mago tungod kang Daniel. Miduol siya sa hari, nakigsulti siya sa hari mao ni imong damgo mahal nga hari. Di na ko musulti kung sa damgo mga igsuon kay taas pa to kaayo pod. Perting taasan ng damgo. Aduna na to siya revelation igsuon. Mo'y hinungdan ngano nga na-promote si Daniel na pod og lain na pod nga posisyon. Abi ni mo tungod adto nga damgo, lahi ang interpretation sa hari mo na hinungdan nagpatukod pud siya dako kay larawan. Nagpatukod siya dakong larawan. Makita ni mo igsuon nga bisan naa sa taliwala si Daniel sa dapit diin gikuha kanila ang katungod sa pagsimba sa ilang Dios, sa pag-alagad sa ilang Dios, apan ang gahom sa Dios nagapadayon sa pagpanlihok sa ilang kinabuhi. Sa atong kinabuhi karon igsuon, we are preparing ourselves. Dili pa man gyud mao ang kalisod.
Apan na sinati nato nga gikontrol, na sinati daghan na kayo mong mabati bisan nagkalailain nga mga nasod igsuon. Explanation about what is happening right now. Ang COVID, unsa ba gyud din ba ginigikan, unsa bay dapat buhaton? No? Naglibog na gani atong gobyerno. Magmask ba tag dili, magfacial ba tag dili. Oh, ang mag-back ride na pa ba ibutang sa likod, naglibog na ba? Wa sila kabalo nga nag-back ride, nagduog sa gabi. No, ngano man tungod kay nagsigig tunon saon man gyud nato ni. Igsuon nini mga panahon na daghan pang umulabot, and then naapagyoy mga tao karon nga nagsigi og hagit nga makapasud nining vaccination igsuon nga mao ang matud pa iya sa Antichrist. You cannot buy, you cannot sell. Niya man tas panahon karon nga simulation. Niagi naman ta ni ana, gitestingan na ta, di ka kapalit, di ka baligo, wa kay FM pass. Daghang mga butang nga ato pang masinati sa unahan. Apan ang bugtong butang igsuon nga atong batunan mao ang atong pagtuo gayod nga dili gayod siya mapaling bisan pag unsang kalisdanan ang moabot sa imong kinabuhi. Si Shadrach, Meshach ug Abednego igsoon sa kadako sa challenge nga naa silang atubangan, nagpabilin sila nga nagbarog sa ilang pagtuo diha sa Ginoo. Ug mingon sila, mutabang manamo ang Dios o dili. Magpabilin ming mutuo kaniya og dili gyud mi musimba sa imong Dios. Abi ninyo mga igsoon, even si Job. Ingon si Job, ingon siya, though he may slay me, bisan pag iya kong patyon, bisan pag kuhaon iya kong kinabuhi, sa gihapon mulaom ako kaniya. Nining mga panahon na sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Unsa may atong makuha sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Ang makuha nato igsuon, unsa kadako sab ang Dios nga ilang gialagaran. Nga nagapadayon sa pagtabang kanila taliwala sa daghang kalisdanan. Bisan pa atubangan sa kamatayon ang Dios nagapadayon sa pagpaluyo kanila. Amen? Praise be the name of the Lord. Ang tulo na himong upat dito sa hudno. Apan sa gihapon dito sa hudno igsuon, nagpadayon ang covering sa Dios. Sultian ko ikaw, bisag asa ka muadto, bisag unsay imong pagabawhaton, pagpabilin sa pagkamatinud-anon, tungod kay ang Dios usab matinud-anon nga dili gayod mobiya kanato. Amen. Hallelujah. Dili gayod siya mobiya sa iyang katawhan. Adunay ikaupat dito sa hudno nga mao ang gahom. Mao ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi karon. Sultian ko ikaw, bisag asa ka muadto, kauban nimo ang presensya sa Dios. Kauban nato ang Dios. Muadto ka sa palengke, kauban nimo ang Dios. Muadto kag establishment, musulod ka, kauban nimo ang Dios. Hallelujah. Bisan pag unsay imong masugatan sa imong kinabuhi, kauban nimo ang Dios. Tungod kay gipasalig na sa Dios sigsuon, ubanan ko ikaw, dili ko ikaw pagabiyaan. Mag-uban ako kanimo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Palakpakan na to ang Dios, be. Naapa ba mo din ha? The power of the Holy Spirit. Mo'y atong kauban karong panahon na. Sabi niyo maigsuon. During this COVID time, dili gid balikan sa among balay, kalit lang sipunon, kalit lang kalinturahon. Actually wala pa'y COVID na, man yun ang mga inana sa atong balay. Si Eli, gidala na mo og doktor. Sukad ni Eli, mag 3 years old naman si Eli. Kadto pa to nga kalintura nga luya gid siya kaayo. Kay kung kalinturahon si Eli sa una amo lang nang liguon. Maligo ra na ikabuntag. Inom og tambal, paracetamol, init-init siya, magduwa ra na pagkaugma. Ligoon na sad, ligoon, pero adtong adlaw as in luya gid siya. Nagsugod yang kalintura alas 10 sa gabi, pagkabuntag luya gid ang bata. Dili mo kaon, dili kay mo tutoy.
So nag-decide mi after human makapabuk dito nga magpa-check up niadto mi afternoon, luya ang bata. Sige na siya katulog. Uyog ni Fritz. Puli-puli lang. Dili kay siya mututoy. Dili siya magistorya, tabian biya gito kayo. Luya gid siya, luya. Siya katulog. Lain yun yung bataan ni. But before mi ani ato sa ospital, nagpray mi sa balay. Talawan makinginahan, hilak man dayon basta kaliturahang bata. Siya ampo tas Ginoo, declare tag kaayuhan. Do na tay Dios. Ang atong Dios mo'y number 1 mananambal. Kanang mga doktor, di na kabalo igsuon mo diagnose mo sakit og di ka mosulti og unsay mga symptom. Na unsa di ay ka? Unsa di mo gibati? Gisipon ka, giubo ka, pero ang Dios di na mangutana ana. Ang doktor usahay makashatag pa nag sayop nga diagnosis kung sayop imong isulti. Di ba? Sayop ang imong isulti di pud mao ang diagnose. Pero ang Dios mga igsoon di na mangutanan nimo. Muduol ka lang sa Dios uban sa pagpaubos, uban sa pagtuo sa iyang pagkagamanan, ang Dios mo padala sa iyang tabang. And we pray. Pag human na mong prayer, okay, afternoon, atog doktor. Amta dili mo atog doktor. Grabe nyo maigsuon. Gi-check ang dugo, negative. Namamauli ta. Kung sa may tambalan, nga negative man, di paracetamol gihapon. Pag ulig balay, gipainom og tambal. Abi nyo maigsuon, pag uli na mong balay, nagsabay-sabay na sa iyang salida og kanta. Ipapig, kanang mga baby shark, nagsabay-sabay na magkanta. Ako'y naluya. Di ka maluya ng parting bugata ko gusto. Why butang-butang, parte pang inita kay di. Wa may gipasulod. Wa may gipasulod sa ospital. Abi ninyo paggawa sa doktor, igsoon og nurse, nagpipiin na. Wa may kasulod sa ospital, naarami atong balong-balong dito sa gawas niya. Nagpipiin na sila. Nya nagtabi-tabi sila dito. Batag kalintura lagi. Paita gidaan ni Daino. Mao gidaan ni. Ala sige, gwantahon ta ni. Negative. Naghapon mi dito paabot sa result. Pag ulig balay, nagkanta-kanta na. Pagkaugpas buntag, naligo na. Akong giingnan ka ganina ang inahan. Milagro nis Ginoo. Milagro, dili may tabo ang tao kalinturahon. Kalinturahon nga wala hinungdan. Naa siya gikaon. Di sukar pud niya. Anong gigawas? Kay naimpatso di ay sa Jelly Ace. Nga kanang naay kuan. Nata di kuko. Ang doktor nakahibaw, wala. Ako rin nagdiagnose. Gisukan niya, gahi kayo. Ang nata di kuko, gikalibang, kauban sa iyang hugaw. Dito mo rin gikuan, gahi kayo. Ang kumaw niya nakaingon. Ato ang gibiyaan. Parte na pong sabaa. Usahay mo, reklamo ko sa una, huy, kasaba na ba nato? Ano kakapoy bagyod, kay parte kay kanang susitador kaayo. Pagkaluya na, ningon ko, bahala na lang. Pagkiat na lang, sige na lang, bahala na lang, ring balay. Nagkagubot, bahala na lang, kaysa sa makita ni mga luya. But, we acknowledge the miracle of God. Amen! Gamahanan atong Diyos. Hallelujah! Praise be the name of the Lord! Magpabilin ka na ba tinudaanon igsuon? Padayon ka nga magtuo kaniya. Samas, gisulti sa dakmisa ko, binugo, mutabang man og dili. Ang among Dios, dili gyud mi mo simba nimo. Nining panahon na igsuon, makahimo ka pa nga, may tubag man sa Dios ang akong pag-ampo o wala. Tagaan man ko sa Dios o dili. O baka ha, tagaan mag-success sa Dios ang akong plano o dili. Dili gyud ko musimba og magpabilin sa kalibutan, magpabilin kong mag-ila nga ang akong Dios na sa langit og siya ang akong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Siya ang imong Dios. Bisan pag tagbuon ka man og dili, ayuhon ka man og dili igsuon. Wala mo ingon ang Ginoo nga kung mga lagad kaniya hayahay na kanunay imong kinabuhi. Pwedeng matambog ka sa hudno. Pwede nga makasinati kag kahadlok. Pwede makasinati kag kakulba. Doon ay mga panahon, igsuon nga matarantar ka sa kinabuhi. Apan sultian ko ikaw, never ang Dios mubiya kanimo.
Imagine ka, dito pag yun sa tunga sa hudno, nagpakita nga naman, kung magpakita ang Dios nga daan, nga wala sa kalayo, di ka makaingon nga milagro. Pero dito tunga sa kalayo, igsuon, dito nagpadayag ang Dios. Usahay sa atong kinabuhi, diha taliwala sa dakong problema, diha nimo masinati ang milagro sa Ginoo. Amen! Praise God! Hallelujah! Ito palakpakan ng Dios. Ang iyang gahom, magapanlihok sa itong kinabuhi. Adunay pagsulay. Pero kaya nimo nang atubangon uban ang kusog gahom nga gikan kaniya. Amen! Ayaw lang yun paglunga. Bugat na, ihilak na. Hallelujah! Kung kaya nimong muligid sa paghilak, ligid-ligid. Pero ang Dios dili gayud mo biya kanimo. Hallelujah! Usahay, kita pa'y mo ingon pahuway sa kog simba, Lord. Di na makaya. Rest sa kog Ginoo, napay word rest. Awayon lang ng rest and peace. Pahuway sa ta. Okay? Sa akong pagpakapastor, mga igsoon sa pila na katuig, makabati yung kag Kristohanon ingon pastora, ang Ginoo panalangin. Nga naman lagi ni, nga imbis na ngalagad ko sa Ginoo, niya nakasugat naman hinoong kog ingon ani nga problema. Wa mo ingon ang Ginoong hayahay ka. Itambog sab ka usahay og hudno igsuon. Makasinati sad kag hudno sa imong kinabuhi. Apan hinumdumi kini nga sa hudno sa imong kinabuhi, pwede ra kang maglakaw-lakaw. Kay ang gahom sa Dios kauban nato. Hallelujah. Ganun yun. Usahay pagbugat nga problema din na mga lagad. Huy, ayaw mo oy. The more lisod ang sitwasyon, the more nga mo dikitas Ginoo. Ikaw opening prayer ter, di sa ako. Ano naman, grabing pagsulay. Unsa? Ang pagsulay, naglalis ang magtiayon. Naglalis. Unya kay ang bana Sunday school teacher, niyang asawa sung leader, niya og kung ingon ana ang baruganan igsuon, wa tay Sunday school teacher, wa tay sung leader. Yung ang pastor na ipagsulay, di na lang kumawali. Nga nung waman mawalis pastoron, na ipagsulay. Naunsa mo, taliwala sa pagsulay, diha ni mo masinati ang gahom sa Dios. Munang kamong way pagsulay, luoy kay mo. Kumusta, Brad? Okay kay pastora. So blessed. Grabe ang Ginoo. Ako sa tanaw ko ba? Atika ko. Kung Kristohanon kang tinuod na agyo kay pagsulay. Di mo sultig pagsulay, makabati niyang yawa, pastora, tiwasan na niya ko. Isulti sa Dios. Ikumpisal sa tao. Apan ang katapusan, igsoon, i-declare imong kadaugan. Amen. Hallelujah. Unsa gingon sa tulo ka batan-on? Mutabang ang Ginoo na mong dili. Andam na sila. Patay kung patay ni ron. Basta ka dili gyud mi musimba sa imong Dios. Iprangkahan nila gyud ang hari. Kinsa may di manglago man na. Ang hari basta isuga na. Nausab gud ang naong. Imbis pinangga man ta kay niya to Sadrak, Mesak, Abednego, nausab. Si mauday ni ha. Nagpangus mo ang hari. Hallelujah. Hunahuna sa tulo ka batan-on, ang among Dios makahimo pagluwas kanamo. Ingon ana ang kapasidad siyang gahom, apan kung dili man miniya luwason, dili gyud mi mo alagad sa imong Dios. Doon na sila dakong pagtuo igsoan. How about ang imong pagtuo? Ang atong pagtuo. Pag-abot sa simbahan, malipayon kayo. Ter, malipayon man, brother. Daming panalangin, pastora. Praise the Lord. Lamano tanan. Karon din naman pwede maglamano. Pag naay mag-uol, nga-guol magkatir. Tigdasig. Kaya nga naman. Na may daghan. Pag hikap sa bulsa, na daghan. Pag aplis refrigerator, na daghan. Pag ablis kabinet, na daghan. Na daghan lagi. Pero gani, o kanang medyo wa mo succeed ang ihang trabaho. Muna-munas ginawa, nakaabot yun og simbahan, mga igsuon. Nakaabot pa man yun.
Pero wa ko mag-ingon nga kamo naglingkod diya sa likod kamo na ha. Mulingkod na dito na sa likod. Magtanaw na murag nila po sa bongbong. Wa ka kitag igsuon sa pagtuo. Panapanahon. Panapanahon. Hallelujah. Sa panahon igsuon nga dunay nakat-on ko ani pero dili man gyud sa tanang panahon makapasalig ta nga ingon ana actually ang atong temperamento. Nga sa panahon nga dunay dako pagsulay, the more da ikamudot-dot sa Ginoo ug mo declare kag victory. Victory against the enemy. Mo na'y panahon nga sa maluya ka, mo na'y panahon nga musinggit ka, kusgan ko tungod sa akong Dios. Amen. Sa panahon nga wala na'y bugas, salamat Lord nga imong tagbuon akong panginahanglan. Ang amin tagtulo na lang kabuok. Mupakpak sa Ginoo, salamat Lord, ikaw akong supplier, Ginoo. Bisan og paggikan nimo sa inyong balay gilugaw na lang ang bugas kay wa na din nakaigo ilong agon. Hallelujah. Dili kay nganuwa ka simba. Mangita sa kog bugas, sigig simba, way bugas dito. Unya na lang ta mo simba sunod semana. Kanang matagbo ng panginahanglan, igsuon pag ana na ganing attitude. Kanang laumin na lang atakihon ka gyud sa kaaway ug maayo. The more ka nga dutduton sa kaaway, magsugod na ganitag atras. The more ka nga kumidyahan sa kaaway. Kumidjar man ang iya. Kaya og tinod-on. I remember Brad Jimboy. Brad Jimboy. Abi nimo dunay panahon nga nakasinati siya. Ako lang testify Brad Jimboy ha. Somewhere in kato gigamit sa Ginoo nga dunay na demon possess. Naabot siya dito wa niya damha. Unya nakasugat siya na demon possess. Laliman ka nga nakakas out siya demonyo. Ngawa niya damha. Kay nanang hudno, di na makaya ni. So, gitinuod niya. Tanang gitinuod, din nilayas ang yawa. Nasa testimony. Pero kag pangandaman na to ron, Brad Jimboy, kuyog ta. Na ay madimon poses dito. At masahay ang mga Kristiyano, magsige nagtinukro na, ikauna ba? Mo back up ra ko. Ikaw na yung una, back up lang ko. Diba? Hallelujah. Kinahanglang ready ta kanunay. Amen. Ready ka kanunay, igsuon. Andam ka kanunay sa challenge sa kinabuhi. Wa man yun nakapangandam siguro aning COVID ba? Pero salamat sa Ginoo nga ang COVID diabot nag-upat ka bulan at least hinahinay kang gikan. Abi nyo maigsuon pagdasmag sa COVID sa tinuod lang naglibog ko first week unsa akong buhaton. Mag-unsa na may ani Ginoo. Sige ko lakaw sa balay ko pamalandong mag-unsa mi Lord. Wala ko instruction na bati, wala ba ko kasulti sa tong head unsay buhaton. And then while nagsikog lakaw nako upat ka adlaw una na nga semana, mikalit hallelujah. Mikalit sa kunahuna nga ningon ang Holy Spirit ba. Gamita ang kuan. Gamita ang technology, internet. Pwede din ano. Dili lalim, dili ka describe ang struggle igsoon nga akong nasinati. Wa ko'y kauban, wala si Arian, walay makahimo sa pagtabang nako unsa akong buhaton. Puro lagi trial. Nahuman na lang. Basta lang gyud kay maka-online gyud. Nagtuo mo ka ng atubang na kog online o niya kanang mag-record ko ang kulba sa kong dughan mga igsuon, grabe. Basta kay maglibot-libot ko sa lamisa dito, masikog ampo, Lord, ang imong gahom, Ginoong Dios, may akong kauban karon kusog. Grabe na kong warrior na igsoon niya pagkaman. Maing buntag mga igsoon. Diba? Right. I can do all things through Christ that strengthen me. Makahimo ko ani Lord, kaya na ko ni. Yung sa kakong dagway, no? Abi niyo mga igsuon, pila dito kasi manang ang akong live, ang akong recorded gagi po sa Facebook, di ko mutanaw. Di ko maminaw. Di ko mutanaw. Unsa ka ta kung dagway dito no? Hantod nga hinay-hinay nga gilig-on ko sa Dios.
Hallelujah. Ilalom sa gahom sa Ginoo, ilalom sa covering sa usa ka tinuod nga Dios, igsoon, makahimo ka sa tanang butang. Kaya nato. Hallelujah. Trials come, but you can face it with strength. Ang sickness, igsoon, masakit gyud, pero makasinati kag kaayuhan. Amen. Diha sa Dios, duha ra may paingnan aning masakit. Maayo or mamatay. Ano na? Hello? Di ba? Kung mamatay di, for to me to live is Christ and to die is gain. Dili itugot sa Dios nga ang Kristohanon maglubog lang jud og banig og pila ka tuig. Unsa may kapuslanan? Kuhaon. Pero kung dili pa man kuhaon, di ayuhon. Tungod ka ang imong kinabuhi, kanunay gamiton sa Dios aron mahimong ligong testimony alang usab sa ikalig-on sa uban. Amen. Dunay pagsulay apan makasinati ka sa pagpasar sa bisan unsang klaseng pagsulay. Okay? And then a rejoicing of victory from the mouth. From your mouth. Mo nay gusto sa Dios nga mabati kanunay nga naay panahon nga makahimo ka sa pag-declare that you are victorious and you can praise the Lord your God in heaven tungod kay doon na siya gibuhat nga kadaugan gayud sa imong kinabuhi. Amen. Praise be the name of the Lord. Ilalom sa panggamanan sa Dios, ilalom sa iyang pagtabon, ilalom sa iyang protection. Oo. Kinahanglan nga dili ka mo gawas niya na nga pagpakasakop ug pagpailalom. Ayaw pagbiya diha kay wala na tay laing kaadtuan dinhira sa dapit diin naa ang pagtabon sa Dios. Amen. Nuingon nga dili natoy tayo ningon nga kanusa man gyud ta magsimba kay para makasimba di na ta mo hulat kanusa ta makabalik og Sunday. Ang pagsimbas Ginoo pwede nimong buhaton kada adlaw. Amen. Praise God. Nini mga panahon sa ato ang kinabuhi karon, wala na laing pinaka-safety mao ang dapit diin na ang covering sa Dios. Praise be the name of the Lord. Be like Shadrach, Meshach, and Abednego. Karon nga panahon igsuon, be like Shadrach, Meshach, and Abednego. Ayaw kahadlok igsuon ni atong gibuhat karon ni ata, gawas ta. Domingo karon, ang highway, perting Mingawa, naanad ng tao, gawas-gawas sa Domingo. No? Pero kita magpadayon kita sa pagpangalagad sa Dios. Magpadayon ta sa pagtigom, igsoon. Aron atong iisa ang atong Dios nga labing gamanan. Magpadayon ta sa pagbasakop sa atong Dios, hallelujah. Og tuguting ang imong pagtuos, Ginoo magauswag. Bisan pa taliwala sa unsay sitwasyon nato karon nining kalibutan na. Padayon sa pagbuhat sa unsay angay nimong buhaton nga nangalagad kas Ginoo. Padayon sa pagkamatarong, padayon sa pagkamatinud-anon, sultihi ang uban. Tagaan ka sa Dios og kahigayunan. Samtang doon na kay kinabuhi, ilalom sa panggamanan sa Dios igsoon gamiton kaniya. Amen. Yes, naatay kasinatian. Naay mga kalisdana, naay problema, dili na mawala. Mo na mga hudnos kinabuhi. Apan sultian ko kamo igsoon ang atong Dios kasaligan. Ug kung doon na may panahon nga mobati jud kag kasakit, it seems mabati nimo ang Dios hain nakaha hinumdumi pag-ayo. Ayaw gyud ihatag sa lain ang imong pag-alagad didto lamang gayud sa imong Dios. Hallelujah nga imong gialagaran karon. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Nini nga kabuntagon ihalad ang imong galingon ngadto sa Ginoo. Pasalamati ang Dios, hallelujah, sa gibuhat sa imong kinabuhi. Hallelujah. Pasalamati ang Dios nga hantod nining mga oras sa igsoon. Naa ka? Naa ka. Praise be the name of the Lord. Doon na pa'y kinabuhi. Doon na'y kinabuhi. Nga din giandam ang Dios nga nindot alang kanimo. Samtang magaduol tas Ginoo nini nga kabuntagod. Ako wala ko kay balon sa imong kahimtang. Panang Dios na sayod. Kung sa imong kinabuhi karon, murag dunay hudno
ning kaaway mga igsuon. Wa siya mag-urong. Kanunay siyang nagapanghilabot sa mga Kristohanon. Munay hudno na to karon. Fix your eyes to Jesus. Have faith to the God that you serve. Nga bisan pag unsay dangatan ining kalibutan na magpabilin ka nga mutog mo alagad kaniya. Makasinati gyud ta. Naatay kasi natian nga dili maayo samtang nangalagad tas Ginoo. Apan nakanindot igsuon dili tabiyaan sa atong Dios. Hallelujah. Balik ko na to pag-awit tong awit. Awitan na to, simbahon na to ang Dios once again ini nga kabuntagon. Praise be the name of the Lord. Akong gihangyo ang mga musician nga mo sa tubangan. And we will sing this song. He is Lord. Nindot ka nga awit igso. To simbahon ng Dios. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. He is always our Lord and our God. Oh, blessed Lamb, Simbaha ang Dios samtang mag-aawit kanini nga awit. Hallelujah. will reign forevermore. His hands once bound, now saved. Our God will never fail. He is Lord. He is Lord. Sings my soul. He is the Lord, and He lives. Yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. Yes, Lord. He is Lord. This at the cross of Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. You are our God. Blessed be your name. Where sin is overcome, to God the victory. He is Lord. He is Lord. Sings my soul. He is the Lord, and He lives. Yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. He is Lord. He is Lord. Sings my soul. He is the Lord, and He lives. Yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. Is Lord. He is Lord. Jesus, blessed be your name, O God. Sings my soul. Yes, O God. Blessed be your He name, O is God. the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. And He Yes, Jesus. lives. Yes, He lives. I'm alive 'cause Jesus lives. Ora baba sikarabaya shakaraya shanda. Glory kema shikarabaya shanda. Church, raise up your hands to the Lord. He is your Lord. He is our Savior. He is our God. He is our healer. He is our provider.
He is our protector. Hallelujah. Tanawa ang mga pribilehiyo nga alang kanimo. He is with us. He will never leave us. Nini nga kabuntagon, hallelujah. Pangayog kusog sa Dios. Gahom sa pagpadayon. Gahom sa kaisog, hallelujah. Sama kang Sadrak, Misak ug Abednego. Nagapaton sa pagtuo nga ligon. Sa paruganan sa pagtuo pag-alagad sa Dios nga tinuod, hallelujah. Tungod kay nagatuo sila sa iyang coverings. Ikaw, ako, nini nga kabuntagon, nakabaton nini nga pandong gikan sa Dios. Nakabaton nini nga gahom gikan sa Dios. Hallelujah. Ug wala kay angay nga kahadlukan. Hallelujah. Tungod kay ang lakang sa tao nga dunay Dios. Ang lakang sa tao nga nagatuo sa Dios. Hallelujah. Iyang ginamanduan. Lord God, bless your people. Bless us, oh God. Come on, church, open your mouth. Hallelujah. Tawga ang Dios dining orasa. Ug tuguti siya sa pagpanalangin sa imong kinabuhi. Ginudugang kalikon sa pagpangalagad o Dios. Kaisog nini mga panahon nga doon na Ginoong Dios mga pagsulay. Lord, yung mga padayon imong katawan Ginoo sa pagpangalagad, Lord God, ang pamay sa punuhaton Ginoong Dios nga walay makahimo sa pagpugong nimo sa pagbabag. Oh, blessed be your name. Ado na may mga kabugat Ginoo gitugyan kanimo Ginoo. Unsa man nga mga kalisdanan, balatian man o Dios, hallelujah. Lord, malaumon kami nga naa ka Ginoo, nag-atiman ka kanamo. Walay bisan gamay butang Ginoo nga nawa sa imong pananaw. Imo ming giatiman Ginoo. Hallelujah, blessed be your name, O God. Liguna ang pagtuo sa matag usa, O God. Ug nga dili kami Ginoong Dios, hallelujah. Mahug sa pitik sa kaaway. Apan magpabilin Ginoong imong katawan magkabarog. Nga mag-aisa sa kamoto man ang pagtuo. Nga walay laing Dios, hallelujah. Nga nagaatiman ka na mo, gawas ka nimo. Salamat nga dunay Dios nga sama ka nimo. Salamat ikaw ang among Dios nga labing kamahal. Blessed be your name, O God. Blessed be your name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Blessed be your name, O God. Lord, nining oras sa Ginoon. Nagpaubos mi sa among kaugalingon, O God. Adunay mga panahon, Ginoong Dios, nga matandog kami tungod sa mga sitwasyon, Lord God. Panining oras sa Ginoo, salamat. Sama sa pagbatig kinaiya Ginoong Dios nga gipadayag ni Sadrak, Misak ug Abednego. Makabaton usab ang imong katawan ug ligon nga pagtuo. Pagsalig kanimo Ginoo, Dios nga dili gayud mobiya sa imong katawan. Dalaygon ka, O God, sa walay katapusan. We bless you, Father. In Jesus' name. Amen ug amen. Tupalakpakan ang Dios. Hallelujah. Amen.